Kung kaayo sa pagsalig sa Ginoo, kung walay problema. Han, unahon yun nato ang Ginoo. Salig lang gud ta. Ihatag raman na niya atong kinahanglan. Dili, sa sunod ha, di na ta magpataka og hatag sa akong hinaguan. Unya na ta mohatag kung naa na tay sobra. Ang Ginoo nagingon nga kung kinsa kadtong wala nagasalig kaniya, siya susama sa balod sa dagat nga ginapaling-paling sa hangin. Uy, tanawa ha, naaman na itay discount tong gipalit nato gahapon. Tama, jud ko. Sa unsa? Mauni ang mahitabo kung magsalig ta sa Ginoo. Ay, kadali lang han. Ay, kulang day gihapon atong kwarta kay napaday tay bayronon sa tubig. Tanawa ra gud, insakto na pud ko. Kulang lagi gihapon. Kung kulang kag pagsalig sa Ginoo, dili ka mahimutang sa imong mga buluhaton. Ay, sayop na po day akong pagkwentahan. Okay ra di ay, uy. Ha? Gamay lang gud nga pagsalig. Maukir ra lagi na tanan. Ay, ganahan. Kayo ko sa imong pagpaling-palinghan ba? Ikaw ba gasalig sa Ginoo? Usa ka mensahe gikan sa Lifeline Production ug kini nga Hope Radio Station. Nagasibya sa paglaom nga si Hesukristo mobalik. Kini ang DYAM FM, ang imong Adventist World Radio. I may be tired and weary of my life in this world. I'm dreary, but my Lord always says, just be faithful every day, 'cause He'll come and take me. What a day that will be. Oh, what a day when I see Him face to face, and then He'll say, my child, welcome home, for it is done, the battle is won, and we will live throughout eternity. I will not hope for anything what this world has to offer. There's nothing, but I love That day when there's no night and day. oh Lord,
balita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya. Usa ka nunay maminaw, mga kabaglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ibahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Oras na to sa AWR, 35 minutos ang nakalabay sa alas 7 sa kagabion. Sa akong higala, ikaw andam na ba sa imong kinabuhi na Sa Proverbio 14:12 nagaingon, adunay dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo, apan ang katapusan niana mao ang dalan sa kamatayon. Gusto ba ikaw mahibalo sa matuod nga kamatuoran? Pamatia ang programa Lintunganay sa Kamatuoran. Lintunganay sa Kamatuoran. Ania ang imong kapaglaom. Dalaygon ang atong Ginoong Dios nining taknaas sa kagabion kay iyang gihatag kanato ang lugway sa kinabuhi. Good evening Toledo, good evening Philippines, good evening world. Welcome sa atong programa Lintunganay sa Kamatuoran. Aniano sa bangin niyo hang evangelist makiguban kaninyo. Evangelist Rusty Daguhoy sulod sa usa ka oras nato nga pagsibya may tungod sa pulong sa atong Ginoo dinhi sa EWR. O gina-welcome nako ang atong tanan nga mga kagalaan makaigsuonan nga sunod niini nga atong programa Lintunganay sa Kamatuoran nga mabati ninyo matag Domingo sa alas 7 sa gabi hangtod sa alas 8 sa gabi. So nini nga gabi akong inapanibaya ang ato nga makagalaan makaigsuonan ilabi na sa atong tanan nga mga kagalaan nga nagsunod sa atong programa Lintunganay sa Kamatuoran og sa tanan nato nga mga kagalaan nga nagapadayon usab sa pagpaminaw sa ato ang radio station pinagi sa dial 106.3 og mabati ta diha sa tanan nato nga mga dapit ilabi na sa Negros nga bahin mga pinalangga nga makagalaan og dinhi sa Dakbayan sa Toledo og sa uban nga mga kabaranggayan dinhi sa ato nga lugar. So nini nga gabi ako mong ginapanimbaya nga nagapadayon sa pagpaminaw ni na programa pinagi sa ato nga mga gadget pagtanaw sab nini ato ang live makita nato diha sa ato ang Facebook page Lintunganay sa Kamatuoran or EWR. Ilag-on lang ninyo mga kapaglaom aron inyong masundan ang ato ang programa sa mga gutlo nga atong sawan ang pulong sa atong Ginoo nini nga gabi. So nini nga gabion mga pinalangga nga makagalaan makigsunan sa dili pa kita padayon nga tusunahan sa pagpanimbaya sa ato mga kagalaan nga makigsunan mag-aampo ta Dios nga makagagahom nining taknaas sa kagabion. Salamat sa imong pagkamaayo nga gihatag kanamo niya kami karon aron sa pagpahat sa imong mga pulong. Among gihangyo ikaw Dios. Panalangin niya matag usa kanamo. Ang imong mga anak manastag-stag sa kamapuloy-anan. Ikaw Ginoo magabubo sa pinasayang panalangin. Pinaagi sa pagbukas kasing-kasing sa una-una aron masabtan namo ang mga mensahe. Law man namong ikinangtanan among gihangyo dawaton sa iluwa mo sala sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Okay nini nga gabi atoy palayon ang atong hisgot or padayon sa atong programa pinaagi sa pagpatalinghog sa usa ka awit nga atong idalit ngadto sa ato nga mga suki nga matigipaminaw
diha sa kahanginan. Ang atong kalibutan puno sa kasalanan, hapit nga niya kining hukma. Okay, mga ilang kong dispensa sa atong tanan nga mga suki nga matigpaminawan nga ang atong musika atong kontrolon tungod kay gusto na to nga i-recognize ang atong mga kaigalaan karon nga nagasubaybay sa atong programa, no? May gabi ngadto ni Brother Roel Cabanti diya sa Anupog, Pinamungahan, Barangay Anupog. Siya God bless sa kamatuoran Kapaglaom Rusty. Aniyang ato usab ni Devin Alahinio. Siya good evening. Kabalo po kasa ni sila karon. Okay. Ngato ni Juju Ukdaw diya sa Bulacau. May gabi ini mo diha. Matod pa niya may gabi Kapaglaom Rusty. Okay, nagtanaw sila karon sa atong programa. Ngadto usab kang Ma'am Virginia Ondalok. May gabi ini mo diha, ma'am. Uban si Montibuok nga panimalay. Og matod pa niya, good evening Kapaglaom. May God bless this sa ministry. Daghang salamat. Unya gusto nako nga kining ato nga mga nagsunod sa atong programa karon pinagi sa ato ang live, FB live, mga Kapaglaom ato ning ipahat nga tos ng mga higala, no? Ang ato mga mahal sa kinabuhi ato pud ni siya nga i-share ang mao nga programa aron daghan ta nga mag-uban magsunod nining mao nga programa. Nya may gabi ngadto ni Claire matod pa na dinhi ani dinhi og si Ma'am P. Bacalian nagasunod sa atong programa usab karon nga gabi. Salamat sa inyohang pagpakig-uban mga Kapaglaom. O galang sa ato nga mga kagalaan makaigsunan nga nagasunod niya itong programa. Ako mong pasalamatan matag karon og unya samtang kita magapadayon ining mao nga programa. Maangkon ang kalipay nga lunlun. Ugad-ugay mutong ka bagong ayuta. Balang syudad uluyan ang sa katawan. Sila ang napili sa akong amahan. Kay nagtuman sa iyang kasuguan. Ugad-unay mutunga, bagong ayuta. Balang syudad, uluyan ang sa katawan. Sila ang napili sa atong amahan. Kay nagtuman sa iyang kasuguan. Ugad-unay mutunga, bagong ayuta. Balang syudad, uluyan ang sa katawan. Sila ang napili sa atong amahan. Kay nagtuman sa iyang kasuguan. Sila ang napili sa atong amahan. Kay nagtuman sa iyang kasuguan. Kay nagtuman sa iyang kasuguan.
Okay, daghang salamat sa mga awit nga atong nabati. Dili pa lang gyud bag-o. Dili pa gyud bag-o, dili pa gyud dugay nga atong nabati ang maong alawiton nga nagpahinumdom sa matag usa kanato nga ang nagtuman sa kasuguan mga pinalangga nga makapaglaom. So nini nga gabi atong gipasalamatan ang atong tanan nga mga viewers karon dunay 33 ka mga viewers karon mga kapaglaom. Og akong ginapanimbaya ang ato nga mga kagalaan makigsunan ilabi na diha sa Negros nga bahin. Das Don Salvador, mayong gabi sa tanan taga Don Salvador og diha sa Escalante, mayong gabi sa mga taga Escalante. Diha sa San Carlos, mayong gabi usab sa tanan nato nga mga kaigsuonan o makagalaan diha ilabi na diha sa Gihulngan. Adto sa mga Tokero family mayong gabi ninyo og sa mga Akabo family kanang inyong mga radyo dinha nga inyong ginapakusgan ato nang mabati sa atong mga higala siya Ma'am Fi Bacalian mayong gabi ingon siya good evening kapaglaom Rusty watching from Bohol, shout out ko sa Luray SDA Church Toledo, God bless. Okay, daghang salamat Ma'am Fi Bacalian sa imuha usab nga pagpakig-uban. Alang sa atong tanan nga mga suki nga matigpaminaw, mga pinalangga nako mga higala, ang iniuha nga pagpaabot dinhi sa ato nga programa sa pagkuyog o pagpakig-uban, makahimo gyud mo. Pinaagi sa pag-text sa atong text line. Na atong numero 0975 844 945. Mao ni siya ang atong text line. Pwede na to ipaabot ang ato nga mga pangutana o natay mga pangutana sa atong pagahisgutan o gilabi na usab sa ato nga mga pagpangumusta sa atong mga higala. Kadtong nagasunod sa atong FB, pwede po niyo ipaabot dinhi nga ang ato ang mga mensahe ngadto sa atong mga higala, mga pagpanimbaya sa atong mga mahal sa kinabuhi, ato nang basahon dinhi sa atong programa lintunganay sa kamatuoran matag karon unya matod pa niya dinhi ni Ma'am Carmelita Acabo mayong gabi kapaglaom Rusty watching from Bulado, Gihulngan. Okay, daghang salamat sa tanang taga Gihulngan diha sa Kanlaon, may gabi sa tanang taga Kanlaon atong mga higala diha sa Kanlaon. Unya atong mga kahigalaan o makaigsunan nga mga mag-uuma may gabiin yung tanan diha. Gitagaan na taog ulan-ulan so mabuhi na ang ato nga mga tanom mga kapaglaom. Yan may gabi usab sa tanan nga mga driver ilabi na sa mga nagmaniho og mga sakyanan gagmay man og dagko amping ta mga kapaglaom alang sa ato nga pagbiyahe matag karon niya. May gabi usab ngadto sa atong tanan nga mga kigalaan makaigsunan nga karon dungan sa pagpangaon. Ang pipila nato nag-andam pa, ang pipila usab ka nato nahuman na sa ato nga panihapon. Nya akong ipaabot ang mga pahasubo gikan sa team sa EWR ngadto sa pamilya Alastimoso. Doon na sila kasubo karon nga gibati tungod kay usa sa ilang mga mahal sa kinabuhi si Brother Leno Lastimoso mi pahuway na o dili na nakig-uban sa mga buhi. Una nga ang paglaom alang sa matag usa kanato way lain mao ra gyud ang atong pagkinabuhi nining kalibutan na samtang buhi pa kita. O niya ako sad mga pahasubo ngadto sa mga Alforque family diha sa Asinan, Sitio Asinan, Barangay Batu, Toledo. Doon na usab sila yung mga kasubanan sama sa kasubanan sa mga Lastimoso family, ang mga Alforque family diha nga doon na sad sila kasubo tungod kay usa sa silang mahal sa kinabuhi miuna pod pag taliwan. Ang subo kay pamalandungon tungod kay nagpangidaron pa lang sa 14 anyos ang maong bata nga babae. Sayo nga na bawi ang iyang kinabuhi mga kapaglaom. No? Nya may gabi ngadto sa tanang taga Gihulngan atong mga kapaglaom. Di may gabi usab ngadto sa taga Captain Claudio
Diha sa Captain Claudio, ilabi na diha sa Pansel. Sitio Pansel sa mga Kabusas family, maayong gabi yung tanan diha. Og ngadto usab sa ato nga mga pinalangga nga makaigsuonan, ilabi na sa Mendez family, atong Presidentes Association, Rone Mendez nga nangulo sa ato ang distrito sa iyahang pangulo ni ini, atong mga kaigsuonan nga naga kuyog usab kaniya tanan nga mga opisyalis sa asosasyon, ilabi na usab sa ato nga mga pangulo sa iglesia, sa nagkadaiya nga mga iglesia dinhi sa distrito. Atong pasalamatan ang makugihon nga mga kababayan nga naghimo sa ilaha nga krusada, nagsugod dito pitsados og natapos kaga hapong adlaw, nga nagbunga og mga hamiling kalag. Adiin nagadawat kang Kristo ingon nga personal nga manluluwas sa kinabuhi. Og maayong gabi ninyong tanan, ilabi na sa ato nga mga kahigalaan o makaigsuonan nga nagasuporta sa pagkugi sa ato nga mga kababayan. Gisuportahan sa ato nga mga laiko o sa ato usab nga mga kalalakinan nga mi tambayayong mi tabang alang ni ining maong gibuhaton. So nining gabi ako mga igdispensa sa matag usa kanato nga medyo muraog na dilidtas sa atong oras tungod kay dunay mga kakulian nga dili gyud mapugngan pinaagi sa gahom sa tao. Busa mga igdispensa, mga kapaglaom, apan atong paningkamutan nga nining usa ka oras nato nga pagsibya, ato hatagan katagbawan ang ato nga mga galamhan. Adunay mga kaguliyang usahay mahitungod sa atong pagkinabuhi nining kalibutan nga usahay makalibog. Adunay mga tao nga nagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon, apan dunay say mga tao nga nagkinabuhi nga nag-angkon nga Kristohanon, apan dili nimo makita pinaagi sa ilaha nga gihimo, no? Pinaagi sa ilahang gibuhat, dili nato makita ang ilang pag-angkon nga mga Kristohanon, mga kapaglaom. So karon nga gabi atong sawan ang usa ka suhito nga nagakanayon ang kinaiya sa mga anak sa Dios. Ato ni siyang tagaag pagdagad mga kapaglaom. Kay kon San Pablo nagsulti nga mailhan ras sa Dios o mailhan sa tao ang gibuhat sa mga dili anak sa Dios. Ang mga anak sa Dios ato usab tan-aon unsa ang kinaiya sa mga anak sa Dios. Ato ning sugdan karon pinaagi sa atong pagbasa sa unang teksto. Ang Mateo kapitulo 7:21. Kini nga teksto mga kapaglaom nahugni siya kumun nga teksto tungod kay kanunay ni nato na balik-balik. Samtang ko nagapadayon sa pagministre dinhi sa kahanginan mga kapaglaom, dunay usa ka pangutana nga nakaabot sa ako pinaagi sa ilahang mga handom nga nagkanayon ang pangutana nga kini daw atong pagpanibya sa kahanginan gabalik-balik. O niya akong gitubag niya dili manggani makasabot og balik-balikon unsa nakahaog dili gid balik-balikon no? Ayingon ra ana
dili na siya sakit kaayo kay ug yatong ingnon nga di magud makasabot kay gahi ulo mo sa bugat-bugat na siya kay kining ulo mo gid mga kapaglaom gahi yun na bisag unsaon, no? Kay kon humok ang ulo sa tao, inig kapangka na niya lanay ra. Ay ingon ana ka kuan hinana ang sitwasyon sa tao. Muna nga ang pangutana niya nag-ingon siya aw niyang komentaryo ngano sige magbalik-balik. Sayon ra kayo. Atong tagag pagtagad na siya sayon lagi kayo nga di man gani makasabot na nga gibalik-balik unsa pagkahaog di lang gini mo balik-balikon. So ato nang masabtan mga kapaglaom, no? Now, ang teksto sa Mateo kapitulo 7 naghisgot kini mahitungod sa imo ug sa akong panawagan sa atong Ginoo. Okay, usahay ra ba ang imong basahang Biblia? Ang Ginoo manumboy sad. Usahay manumboy sang Ginoo. Wala ta kabantay nga atong huna-hunaon ba gitumboy na dito sa Ginoo. Anang inong pinulungan nila uban nga gibuy-buy. Lisod ng pinulungan gibuy-buy. Gitumboy ba? Nanumboy ang Ginoo. Apan ang Mateo kapitulo 7 versikulo 21 nag-ingon dili tanan magatawag sa ngalan sa Ginoo. Sa laing version nag-ingon dili tanan magatawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadtong nagatuman sa kabubuton sa Amahan nga tua sa langit. Mo ni siya atong mabasa. Buti pasabot nga tanang tao nining kalibutanan nanawag sa ngalan sa Ginoo. Ma'am P. Bacalian and Carmelita Acabo nagasunod gid sila sa atong programa karon nga gabi. Ayaw mo biya diha sa inyong mga lingkuranan. Ayaw pud mo biya sa pag paminaw sa inyong mga radyo. Ug kun mahimo dili lang nato pod haros ang liso sa atong mga radyo, ato lang ipol. Aron makabati ang atong mga higala, no? Kay ang atong mga higala usahay nay mga tawo nga ganahan gyud mamati. Apan way mga radyo kana bang muralag maminaw lang gid sila sa diha sa mga tingog sa atong mga radyo sa atong puloy-anan. Na usahay makaduda na sa uban nga mga tawo nga usam ning mga tawhana mura magsigig hupo-hupo. Basig dautan nig tuyo sa among panimalay. Pero dili na mga kapaglaom kay dunay mga tawo gyud nga ganahan gyud silang maminaw unya mutago lang pagpaminaw kay dili po sila gusto nga mabadlungan, no? Labi na nga nasa sila gi trabaho siguro nga murag gihuna-huna nga madali ra pud nilang mabalikan nya dalikyat paminaw sa radyo. Mara pakos ginang inyong mga radyo mga kapaglaom sa atong dial 106.3. Matod pa ni Ma'am Carmelita Acabo, siya naglista ko kapaglaom kay sa mga bersikulo. Okay. Nindot po ni si Ma'am Carmelita Acabo. Kay dili pa nato nahatag ang teksto, ginalista na. Naglista na ko na siya. Okay. So, ang Mateo 7:21, kung ato ni siyang pamalandungan og tinuod, medyo mura og bugat. Nga naman, ingon siyang Ginoo nga dili tanan magtawag kanako Ginoo Ginoo. Makasulod sa gingharian sa langit. Kadto lang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga tuas langit. Ang buti pasabot nga kung ang tao motawag sa ngalan sa Ginoo, apan diha ra siya kutob sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo, dili mo buhat sa kabubuton nga gisutudlo sa Dios matag usa. Niingon si Lucas diha sa 46 versikulo 46
6:46 Lucas. Ato tanawon mga kapaglaom. Sundi ko ninyo na amoy mga Biblia din nga inyohang na hipusan o na dala pag lingkod nimo sa imong lingkuranan. Basahon na to mga kapaglaom. No, atong basahon gyud. 6:46 Lucas. Mao ni gisulti ni Ginoong Hesus. Niadto mga tawo nga dili nagtuman. Ingon siya din sa 6:46 sa Lucas. Nganong mutawag man kamo kanako nga Ginoo Ginoo, nga dili man mubuhat sa gisugo ko kaninyo. Pertig yung klaruha. Unya imong basahon ang Juan kapitulo 2 bersikulo 5, nag-ingon ang inahan ni Jesus nga si Maria. Matod pa sa inahan ni Jesus, unsa gani iyang isugo kaninyo, buhatan ninyo kana. Buti pa sabot nga, bisan pa ang inahan ni Jesus, nitabang nga ang tao, makabuhat yun. Sa buhat nga husto. Apan doon na sa mga tao, nga muingon sila nga, kaning among gibuhat, sakto naman insakto na ni, basa Biblia. O niya, ikaduha, bagbasag Biblia, memorize ng uban gani. Ang uban, maingon ang uban, ay na ako papapinawa ng pulong sa Ginoo, kawa ko'y panahon. Kaya ka ng Biblia, ako na nang nabasa. Apa problema, kung mabasa, dili ma-apply. Doon na sa mga tao nga nakabasa og pulong nga iyang gi-apply, dali-dali apply. Ay mga tao nga may sakit sa mata. O niya, nakabasa man dito nga, nabasa niya dito sa daplin sa dalan, nga ang apog makaayo sa mata. Pag uli niya, ngita din siya apog. Kaya masakit ton lagi mata, gustong maayo. Iyang gibutangan ang iyang mata. Naon sa manundi na mo makakita. Di pertinen niyang problema. Iyang gisugo ang iyang higala. Na dito dapita ako nakita to dito nga ang apog makaayo sa mata. Karon kinaamday gamayng litra dito nga niingon nga ang apog makaayo sa mata ibuta. Perting paggabutaha sa tao. Muna nga ang balang kasulatan kung atong nabasa, kinahanglan nga atong i-aplikar sa atong kinabuhi. Apply ba? Unya dili pud na to i-apply kung kita-kita lay mo sabot, kana bang buta ko'y punto ipasabot nga sa diha nga atong gibasa, unya atong i-apply sa atong gusto, kay mao atong pagsabot, dili na siya mao. Dili na tutugutan nga kita ray mo sabot sa pulong sa Ginoo. Kundi atong tugutan nga ang balaang kasulatan, ang Biblia, maoy mo hatag sa pagpasabot sa iyahang kahulugan. Nga naman, ang tao kinahanglan siya nga magkinabuhi nining kalibutan na ingon nga mga tinawag, ingon nga mga pinili. Pangutana asam ni siya mabasa nga pinili. Ug asa pud mabasa nga ang katawhan giangkon sa Dios. Deuteronomio kapitulo 14. Naamoy Biblia diha basaha. 14 bersikulo 2. Matod pas bersikulo 2 mga kapaglaom nagingon, kay ikaw maong usa ka katawhan nga balaan ni Jehova nga imong Dios, og si Jehova nagpili kanimo aron mahimo nga usa ka katawhan nga maangkon alang sa iyahang kaugalingon, ibabaw sa tanan nga mga katawhan nga anaa sa ibabaw sa naong sa yuta. Kining kalibutan nga tong gipuy-an, nagkadaiya ang tao. Kung nagkalahi-lahi man ang rasa sa tao,
nagkalahi-lahi usab ang kinaiyag batasan sa tao. Apan tungod kay ang Dios aduna siya gisulti nga kinahanglan nga ang tao nga mutawag sa ngalan sa Ginoo kanang iyang pagtawag nagtuman. Dili kay tawag-tawag lang way tuman-tuman. Nya moingon sa uban nga mga tao nga nung tuman man ta nga wa na may sugo. Wa naman ang balaod. Hinumdum ko sa kong amigo. Ako lang ni siyang pahinumduman kaya hinumdum ko niya. Ingon ang akong amigo nga sa Usiyas man na iyang daladala kanunay nga teksto. Ambot lang og nasabtan baka na niyang Usiyas. Ingon pa niya, ang akong katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo sa kamatuoran. Tanawa? Iyan din yung gi-apply nga ako mo yahagi point nga apil ko sa pagkalaglag kay wa ko'y tuman-tuman sa sugo. Ang sugo, ingon si Ginoong Hesus diha sa Mateo 7:21, dili ang tanan mag-ingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadtong nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Unya ang kabubuton sa amahan baya. Imong basahon ang Salmo Kapitulo 40 versikulo 8. Nag-ingon ang balaang kasulatan, nagdali ako sa pagtuman sa imong kabubuton o Dios ko, ang imong kasuguan aniya sa akong kasing-kasing. Buti pasabot nga ang kabubuton sa Dios mao ang kasuguan. Apan iyang gidala ang teksto sa Usiyas 4:6 masiguro na. Ingon siya nga, ang akong katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo sa kamatuoran. Apan kung imong tutukan nga kining mao nga teksto, kung ato ni siyang sabton sa ato-ato lang nga pagsabot, then imong i-point nga to sa katawo nga laglag yun ka kay wa man ka magkanang kuan, wa man ka kahibalo sa kamatuoran, no, sayop na siya. Ngauna-huna nga naman contradict na sa unang Timoteo Kapitulo 2:4. Sa may gisulti diya sa unang Timoteo 2:4. Ug mao ni siya atong hunahuna, dili gini siya muhaom sa buot ipasabot sa Dios tingining Usiyas. Nga naman, ato ganing sulayag lantaw ning unang Timoteo. Amoy Biblia din ha. Ukab yun mo, aron di mo malimbungan. Ay, daghan ka rin maglilimbong. Maningo si Ginoong Hesus, Mateo 24:5, magbantay ka mo, ngaway magpahisalaag kaninyo. Na diya. Saag na, kay limbong man. Itong basahon na. May gabi nga to ni Langit Tajib, no? Ano ba? Langgita di ay LG. Tanaw siya sa itong programa karon nga gabi. May gabi nga to ni Ismaila Bergo. Mayong gabi kapag laom Rusty, naminaw mi diri sa friends sa Balamban. Niya sila nakiguban ka na to. Carmelita Kabubon. Ismaila Bergo. Nanay sa friends sa Balamban karon. Naminaw sa programa. Lintungan ay sa kamatuoran.
atong viewers karon nanay tay 146 gani kabuok nga nagsunod. Nagtan-aw sa tong programa. Salamat sa inyo nga pagiguban atong mga higala sa kahanginan sa ato nga mga gadget. Unang Timoteo 2:4. Aron di ta malangan, nagingon siya dinhi. 2:4 nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta og managpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Tuyo sa Ginoo maluwas ang tao. Unya makakabot paghibalos kamatuoran. Pero di makakabot ang tao pagkahibalos kamatuoran kung ang kamatuoran di nimo isulti. Imong taguan ang kamatuoran. Sa pagkatao ni Kristo, ningon ang anghel ngadto sa pamilya nga dunay matawong bata. Unya kay dili man lalang sa tao, lalang man siya sa espiritu, si Jose nagdumili unta sa pagpangasawa ni Maria. Kay si Maria iya manggong nahibaw-an nga buros. Unyawa pa siya maka kini ang hilabot. Siyempre, lalaki god si Jose, si Joseph lalaki. Unya, may dungog pod siya sa iyahang kaugalingon. May respeto pod siya sa iyang kaugalingon. Usa ka panahon niya na, ningon siya nga, dili tani may tabo no nga, pangasaw o ng bayhana nga buros man din na. Apan ang anghel nakigsulti gyud kaniya. Ingon siya pangasaw ala na si Maria kay kanang iyang gisabak dili na kabubuton sa tao lalang na sa espiritu. Buti pasabot nga ang bata niturok sa sabakan sa usa ka birhen kay plano sa Dios nga kana nga bata mao ang manluluwas sa tanang mga tao sa kalibutan nga nahulog sa sala. Og nag-ingon ang balang kasulatan sa Mateo nga kining bataa matud pa dili sad sila nagbutbuot sa ngalan. Nganlan og Hesus. Meaning siya mao ang manluluwas. Naunsa man nga mao man ta nay kamatuoran. Ingon ang Timoteo, dili gusto ang Dios nga ang tao dili maluwas. O dili sad gusto ang Dios nga dili makakabot sa kamatuoran. Nadakong problema ni. Kaya nga naman, unsaong pagkakabot sa tao sa kamatuoran, nga ang pag-ingon sa balang kasulatan nga kining bataa nganlan og Hesus, kay buoti pasabot siya mao ang manluluwas sa katawhan sa kalibutan. Ingan la na mahinoon lag kabayo. Asa may kamatuoran na. Una pertig lisura kayo. Una nga kon imong dadoning Osias nga ang mga katawhan malaglag tungod sa kakulang sa kahibalo sa kamatuoran. Tinuod na. Dunay mga tao nga malaglag kay wa sila gyud kahibalos kamatuoran. Number 1, dili nato ginatudluan sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran ang ngalan Hesus, ang atong itudlo si Hesus kabayo naman hinoon. Ya asa may kamatuoran na. Muna nga atong utingkayon mga pinalangga nga makagalaan. Unsaon nato pagtan-aw ang mga kinaiya sa anak sa Dios. Kini mga anak sa Dios. Ingon sa Deuteronomio 14 versikulo 2 nga katawhan kamo nga pinili. Ibabaw nining mga katawhan ang kunon kamo sa Dios sa tanan nga mga katawhan pinaagi sa inyohang pagkinabuhi. Atong andamon ang usa ka awit mga pinalangga nga mga suki matig paminaw ato ni ipaabot kadiha kaninyo pipila ka magutlo gikan karon. Mao ni siya ang ato ang hisgutan sa pipila ka mga gutlo. Sa kawit alang ka natong tanan.
daan lakaw sudunga malibayon imong mahigala sa ilang una-una wala ang kabalaka sa gawad mo subot nagpabiling ang guma hain na ang imong pagsalig kung may pasulay kung kaguodin ka mo ato may pagsalig ka ba kang Kristo sa kahalog isa imong langpan adunay Ginoo dunay kagubong sa atong palig Aki may gabi ingat to ni Ma'am Carmela Jean Aurita og ni Jocelyn Minyal ngadto pod ni Renel Olvido mabasa masaba din mabasa rin Pastor Dwayne Amorfi Clavis sa tanan nato nga mga nagpaminaw nagtan-aw sa atong programa karon nga gabi ako mong gina-recognize ipasalamatan mo nako sa inyong pagsunod kanunay ayaw mo biya diya sa inyong mga lingkuranan o ni ayaw mo og hawa diya sa inyong pagtan-aw sa ato ang live o ayaw sad mo kalimot sa pag like share ngadto sa atong mga higala mga mahal sa kinabuhi aron daghantang mag-uban uban nining pipila ka mga gutlo sa atong pagsibya dinhi sa EWR 106.3 ang dial ug makita ta sa ato nga mga gadget pinagi sa ato ang Facebook account sa Facebook page nato lintong nga nice kamaturan or EWR aron nga ato masundan ang mga programa kung tulumanon sa matag Domingo sa gabi alas 7 hangtod sa alas 8 sa gabi sa katakna nga tulumanon nga atong gimugna aron atong usahan pagsalo ang mga pulong sa atong Ginoo. Okay, daghang salamat mao tong awit atong napatalinghugan karon nga gabi. So padayon ta mga kapaglaom. Pipila na lang gyud ka mga gutlo nga atong sawan ang pulong sa Dios tungod kay gusto nako nga dili nato ni siya dugayon tungod kay dugay naman tangdaan, no? Akong gipasalamatan ang 161 ka mga viewers na karon nga gabi. No, sunod sila tong programa. Now, ang Dios nagsultis matag usa kanato nga iya tang gipili. Pero kumusta man ang atong pagkahimong anak? Sayang pagpili kanato matud pa sa Juan nga mahimo tang mga anak niya kung ato siyang dawaton. Pero ato siyang isalikway, adi po na siya muangkon nga iyatang anak, ato namang isalikway. No? Unya, ang mga anak sa Dios, dunay kinaiya. Unsa may kinaiya ning anak sa Dios? Una, gibutangan sa Ginoo og timaan. Ang timaan nga gibutang sa Ginoo mao ang timaan diha sa ilang mga agtang. Kapag hinumdom sa adlaw nga igsisimba ngadto sa atong Ginoo. Kapitong adlaw sa semana ako ginambalik-balikon kay para nga masabtan gyud nato kay dinhi to siya balikon. Adi na masabtan kay di man gani masabtan o balik-balikon samot nagdi na to balikon. Muna nga imong tan-awon nga ang anak sa Dios una doon na siya'y timaan. Asa gibutang na siyahang agtang. Sa maning timaan nga gihatag iya ding gisugo. Pag umaniag hatag, iya din gisugo. Ingon sa versikulo 20, Ezekiel kapitulo 20, versikulo 20.
ug balaanan ninyo ang akong mga adlaw nga igpapahulay. Aron kini mahimong ilhanan kaninyo ug kanako. Put pasabot nga niya nang pagsugo niya nga atong sundon, dili lang kay tawag lang tangalan sa Ginoo o niya paghuman dili ta mo buhat siyang gisugo na to. Disgrasya ta na mga kapaglaom. Maingon siya nga sa diha nga mutawag mo nako Ginoo, buhat mo sa akong isugo ninyo. Kay di mo buhat sa akong isugo ninyo, nganong tawag-tawag mo nako Ginoo nga di mo buhat. Muna nga dunay timaan ang katawhan sa Dios, ang mga anak sa Dios. Mailhanan nimo pinaagis ilang kinaiya. Ang kinaiya sa tao nga nahimong anak sa Dios, sayon kayo. Unang Pedro kapitulo 1 versikulo 15 atong basahon. Unang Pedro atong paspasan kay masig mo lakaw ni. 1 Pedro 1:15. Sundin ninyo mga kapaglaom. Namoy ballpen diha papel, sulat lang ninyo dayon para nga og malangan mo ukab-ukab sa inyong Biblia. Para di mo malangan, sulat lang dayon. Nya di gyud mo makalimot. Maayong gabi ngadto ni Marites Taperla, siya maayong gabi kapaglaom Rusty watching from Prinsa Balamban. Uy, regards ko diha sa tanang taga Prinsa. Og sa tanang taga Balamban, atong mga higala diha sa Balamban. Wa na ko kailan ning uban pero mangumusta gyud ko ninyo kay nakaila man mo nako. Alag ako kaila ninyo basta kay kaila mo nako. Unang Pedro 1:15. Unsa may gisulti dinhi? Apan maingon nga balaan man siya nga nagtawag kaninyo, kinahanglan kamo usab magbalaan sa tanan ninyong paggawi. Mo ni siya kinaiya sa mga anak sa Dios. Ang Dios nga nagtawag nato balaan, nagpili nato balaan. Unya kay balaan man, ingon ang Dios nga pag gawi kamo, pag kinabuhi kamo diha sa pag ginawi nga balaan. Balaan nga paggawi. Magmabalaanon sa tanan ninyong paggawi. Balaan gani nga paggawi. Una gyud magbalaan ta sa adlaw. Aron makailat nga dunay balaan nga nagtawag nato. Unya kita pong gitawag, iya pong mailhan nga balaan kay ato mong gibalaan ang iyang adlaw. Okay, sunod atong tan-awon. Unsa may ang gisugo niining kini ang mga nagbalaan sa paggawi. Tatanawon. Tatanawon ha. Unsa iyang gisugo niya. Ingon siya dinhi sa Hebrewhanon mga kapaglaom 4. Gamay na lang gyud. Hebrewhanon kapitulo 4 magsugod ta sa bersikulo niya. Hebrewhanon 4. Ito itong cellphone nga baratuhon magsigig sapaw ang mga mahalon. Ito lang ning ipupahiyo mga kapaglaom kay niya. Hebrewhanon kapitulo 4 bersikulo 10. Ingon siya dinhi kay ang mahisulod sa kapahulayan sa Dios muundang man usab sa iyang mga pagpamuhat, maingon sa pagundang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat. Kanang pagbalaan sa adlaw. Kung imo ng trabahuan, ingon ng gobyerno halide na,
imo gyud trabahoan magsupak-supak gyud ka way abling kumpanya ng panahon na buhatan. Magunsa maka dito suod nga holiday na. Pero dinhi sa iya sa Ginoo dili holiday, balaan man. Mahisulod ka ngadto sa iyang kapahulayan kanang adlaw kay balaan man. Undang gyud ka og buhat. Sama sa pag-undang sa Dios sa iyahang mga pagpamuhat. Versikulo 11. Busa kinahanglan panglimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan. Kapulong panlimbasog makapaglaom na akay paningkamot. Dili kay salig lang ka nga kanang adlaw ng ipapahulay na ara man guna kanunay god. Asa ra man nagmakahigayon ko tanaw ra kining tawo mga kapaglaom. Mangwan pa gyud asar kunog makahigayon. Naara man na. Apan gusto sa Dios nga kinahanglan nga mahibaw-an sa tao kung unsa gyud kaimportante kana. Ang kinabuhi sa tao kung kinaiyas sa anak sa Dios makita pinaagi sa iyahang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mo na kinaiya sa anak sa Dios. Nya kaya kinaiya sa anak sa Dios, mubuhat man gyud kay anak gud. Mutuman man gyud sa sugo sa amahan kay anak gud. Kanang dili mutuman sa sugo sa amahan gitawag na siyang masinupakon. Masinupakon nya og ang atong amahan nga kanaang yutanon ani atong amahan personal na may mga amahan nga gusto mo hatag ugasa. Badlungon kayong bata di ginagasahan. Ingon pas kong amigo kani akong anak og kaning bataa nga di gyud mo amin di gyud mo tahod og nanak pa nin ako dinhi katilaw hawak nako ba. kuyaw sa prinsipyo tawhana ingon siya kani mga bata nga di gyud mag-amin-amin sa ilang ginikanan. Dili mo tahod-tahod sa ilang ginikanan, di mo sugot o suguon sa ginikanan. O ako paning anak, di ni katilaw hawak nako. Lusod na kaya na. Di na katilaw hawak sa di kaugalingo anak. Muna mga kapaglaom nga kinaiya nga iya sa mga anak sa Dios. Na say kinaiya nga dili iya sa mga anak sa Dios. Ato tan-awon ning kinaiya batasan sa mga dili iya sa Dios. Anak. Tanaw na to gyud kay naaman ni siya tugbang. Ato ning tanawon sa kinaiya ani nila. Galacia 5 Kapitulo 5 sugod ta sa bersikulo 19. Ingon siya dinhi. Og dayag kaayo ang mga buhat sa unod nga mao kini. Pakighilawas, kahugaw, kaulag. 20. Pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat, mga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabugho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok. Versikulo 21. Kasina, hubog-hubog, hudyaka, bahakak, o mga butang nga maingon-ingon niini, pasidanaan ko kamo sama sa ako ng pagpasidaan kaninyo kaniadto nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Sakto tong giingon sa kong amigo. Kung naanak pa nin akong bataa nga dili mo tahod, di masugo, ug imong sugoon di masugo, di gid katilaw hawak nako. Buti pasabot nga kon kining kinaiya nato nga nining kalibutan na ato ning panuntan, sama aning gingon siya, pasidan-an ko kamo ang mga nagabuhat sa maingon-ingon ini dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Usahay masubo ko mga kapaglaom nga dunay mga tao nga moingon nga sa diha nga tao makadawat na gani sa Ginoo, makadawat na gani sa bautismo. Ay kana mo kung bautismo mao mo ni siya ang gitawag nga pagdawat nimo sa Ginoo ni Kristo nga mahimong personal nga manluluwas sa kinabuhi.
ang masubo ko ngano tungod kay doon ako'y higala nga magsigi og ingon nako nga kanang mga tawo nga nabautismuhan dili makaadto sa langit, makaadto hinuon sa impyerno. Mura man sa hinuon siyag mao'y Ginoo. Ako gyud nauna ba? Oh. Ug atong nuntan kining hunahunaa sa tao, mura sa hunahuna sa yawa. Ang hunahuna sa yawa, dili gusto ang yawa nga ang tao molagad sa Ginoo. Ato lang kwintahon basa kanang matod basa mga katigwangan. Atong kwintahon sa minugbo. Minugbo nga pagkwinta. O dili ka nang binuyogol nga pagkwinta. Minugbo lang ba? Kung ang Dios gusto niya nga ang tao maluwas, o niya gusto siyang mahibalos kamatuoran, o niya ang tao dili sad gusto nga ang tao maluwas, o niya di sad gusto nga ang tao mahibalos kamatuoran, kay ang kamatuoran di isulti, kay ang isulti ang lugar gyud sa iyahang nahibaw-an. Mamaor gyud sila hunahuna sa yawa. Wa joy kalainan. Munaningon ang asawa ni Job, imong basahon ang Job. Sa panahon nga si Job nabulit sa kini ang kabahong nuka, unya may mga ulod na nga diha siyang lawas. Dayon ang mga ulod matagak ngadto sa abo nga iyang gilingkuran, iya pag yung puniton kay ang iso ibalik siya yang lawas kay pakanon og balik murag manggiluyon kay Job. Unya ang iyang asawa miingon kaniya nga, Job, kanang imong Dios biyae na, tungluha na, kay kun dili pa na siya dili maayo, kun maayo pa na siya nga Dios imong gialagaran, dili unta kaniya tagaag sakit sa maana. Pero kay gitagaan makagsakit sa maana, kana imong Dios dili na siya maayo po sa tungluhan na biyae na. Ang ingon ni Job, wa sad mo ingon si Job nga nabuang naman niya akong asawa, wala sad siya mo ingon. Kay di siya gusto nga siyang asawa masakitan. Ingon lang si Job ay, yung basahon ng libro ni Job. Ingon lang si Job, ikaw ba? Wala man kay kalainan anang mga babay nga naa sa gawas, nga mga babay nga dili saktog panimuot. Kanang tao ngayon na naguna-una, ang unahuna mungod sa yawa, ang tao iya ipalayo sa Ginoo. Ang tao maningkamot dool sa Ginoo, iya ipalayo. Mangitag pamaagi ang yawa nga mahilayo siya sa Ginoo. Og maningkamot ang yawa nga ang tao dili maluwas. Maningkamot ang yawa nga ang tao maimpirno. Mao na iyang huna-huna sa yawa. Unya kun ang tao maghuna-huna sama ni ana nga ang Ginoo naghuna-huna nga iyang luwason pinagis pagdawat sa santos sa bote maghuna-huna ta nga dili maadtog langit maimpirno hinon. Wa gyoy kalainan sa una-una sa yawa. Mura na kuyog na hinoon sa una-una sa yawa. Muna pamalandong ini akong amigo, akong higala tungod kay dili ni siya mao ang gusto sa Dios sa atong kinabuhi, no? Dili siya mao gusto sa Dios sa atong kinabuhi. So, atong pamalandungan, ang pinadayag nagsulti sa mga balaan. Ingon ang libros pinadayag, ni anining agda alang sa pagkamay ng tuson sa mga balaan, sa mga nagbantay sa sugo sa Dios og nagkupot sa tinuuhan ni Jesus. Buti pasabot nga pag-ingon sa pinadayag ni ani agda sa mga balaan sa mga mainantuson, kanang pong mainantuson nagsakripisyo in tao na oy. Sakripisyo nag-antos na. Gibiay-biay niya sa ilang pag-antos, gibiay-biay sila, ginalutos, gidaog-daog, sultihan og dili maayo. Salamat sa 200 kapin nga
naga-view sa atong programa. No? Salamat ninyo nga wag gyud mong biya. Sunod sa kabubuton sa Dios. Agda nagantos, nagtuman, bisan sa mga pag-antos gatuman gihapon, unya nagkinabuhi ingon nga balaan nga naman pinili man sa Dios nga mahimong iyang katawhan ibabaw ni kalibutan. So nining kagabion mga pinalangga nako ang mga suking tigpaminaw atong pamalandungan sa makadaghan sa atong kinabuhi. Ikaw karon nga namati nga nasi mong lingkuranan, nasi mong panimalay, nagtan-aw ka sa imuhang Facebook, kunin mo siyang madunggan, pamalandungi. Ingon si Propeta Isayas nga ang tao gihimo niya, labaw pa sa bulawan. Buti pa sabot, dili basta-basta. Kay labaw man sa bulawan, iya pud tanggi palit, dili sa salapi og bulawan, kundi pinagi siyang dugo. Nan kunin mo ni siyang pamalandungan, gusto sa Dios nga ikaw maluwas. Ayaw huna-hunaa nga ang uban dili na maluwas. Huna-hunaa nga ang imong gustong maluwas ka, apil ang imong mga higala o kaluwas. Kay bisan si Pedro nag-ingon nga ang tao dili gusto ang Dios nga dunay usang mahanaw, kun dili gusto sa Dios nga ang tanan makakabot sa kaluwasan, maluwas gyud, malangit. Kay dili lanimpuy-an ang kalibutan kun ang tao dili malangit. Ano man sunugon ni sa Ginoo. Sa pamalandungi ni higala, naam ka sa imong lingkuranan karon, naam ka sa imong puloy-anan karon, pamalandungi ni nga ang Ginoo naghulat kanimo kanako, nagpaabot sa atong pagpamalandong nga atong sundon ang iyang kabubuton aron kita mahimong iyang mga anak. Pinaagi sa atong mga kinaiya nga atong gisunod ang kinaiya sa Dios sa pagkamatinumanon sa iyang mga saad. Ingon nga kita usab magmatinumanon sa iyang mga sugo, higala igsuon, tagaan kaniyag kinabuhi nga walay katapusan kun siya mubalik. So ano man tayo igong panahon mga kapaglaom, dinhi sa kahanginan kining gamay nato nga mga gutlo nga nahibilin, gamito nato ni sa pagpasalamat una ngadto sa atong Ginoo nga nihatag siya nato og kalampusan nga atong na paabot ang mensahe ngadto sa atong mga higala nga nagtan-aw sa atong live o niya nagpaminaw sa ato ang radio, ato sad silang pasalamatan. Kay kun wala mo, wala sad ko. Lamat sa inyong pagka maunungon, pagsunod. Bisan hagipot ang tong panahon, apan may mga pagtulunan nga atong mapamalandungan gikan sa balaang kasulatan nga muhatag katagbawan sa imong galamhan nga diin hawang tungod kay walay paglaom sa unahan nga atong nasinati. Karon may paglaom na nga atong masinati sa unahan. Sa salamat sa inyong pagpakiguban, pagsunod, o atong pasalamatan usab ang tibuok puwersa sa Seventh-day Adventist dinhi sa tibuok konferensya sa Cebu, sa atong CBC nga gipanguluhan sa atong pinalangga nga presidente kapaglaom Pastor Charles Nugra. Unya giabagan usab sa ato ang communication director kapaglaom Pastor Lilord Arangis. Maingon man usab ang atong station manager. Sa kabatanon ang ato ang kapaglaom Pastor Efrain Ortiga ug ang ato ang production manager kapaglaom Dwayne Murphy Clavis. Ato sila nga ginapasalamatan usab kauban sa atong mga
media volunteers, o sa tanan nato nga mga viewers o mga listeners nga nagasunod sa atong programa. So salamat sa inyong pagpakiguban, o ako naghangyo nga ato ni siyang takupan pinagi sa atong pagduyog sa pagampo nining gabi. Magampo ta. Dios nga makagagahom nining taknaa sa gabion, salamat sa imong pagkamaayo nga gihatag kanamo. Salamat nga imong gihatag kanamong higayon pagpahat sa mayong balita, sa pag-ila sa mga kinaiya o batasan sa imong mga anak, sa pagkamasunuron, sa pagkamatinumanon. O kung ugaling, O Dios, aduna man kami batasan sa pagkamasinupakon, among gihangyo ikaw Ginoo. Kuha kinigikan kanamo. Pulihi niya ng espiritu nga mapaubsanon og masinulundon, kay nasayod kami na dili kami makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, kun kini nga mga kinaiya magapabilin sa among kaugalingon nga dili mo'y muhatod kanamo ngadto sa kinabuhing dayon. Busa tabangi kami, O Dios, nga ang among pagkinabuhi mahimo sa among mga kinaiya nga muhatod kanamo nganha sa pagdaog sa kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi sa among pagsunod kanunay ug pagtuman sa imong mga kabubuton. Nining kagabion, panalangin ni imong tanan nga mga anak. Doon na kay mga anak nga nag-antos sa mga balatian. Naa sila mga puloy-anan diya sa mga balay tambalanan. Ginoo, ako naghangyo, itoy-od ang imong mga bukton. Hikapa sila, O Dios. Tagaig kaayuhan sa panglawas. Maingon mo sab, kadtong dunay kasubo, sa kasing-kasing, tungod, kay dunay mga problema nga gipasan. Mga tao nga nasubo tungod kay dunay mga mahal sa kinabuhi nga nangawala. Among giampo Ginoo nga pinaagis gahom sa balang espiritu, nga imong ipadala ngadtos ilang makasing-kasing. Mahumpay kini tungod sa paglaom nga ang Dios nga among gialagaran usa ka Dios nga buhi, ug muhatag sa among gikinahanglan ug labaw sa tanan sa kinabuhi nga walay katapusan. Nin kabiyon among hangyo kining tanan among gipangayo, imong pagatubagon ug pasayloa among daghang mga sala, gipangayo namo kining tanan diha kanimo pinagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among buhi manuluwas. Amen. Wa na kitay igong panahon, sa ngalan na lang sa kinatibukang puwersa dinhi sa EWR, kining inyong ubos nga lagad Evangelist Rusty Daguhoy, musulting moingon samtang ang tao muhilak ka na nagpasabot nga wala pa makubsig paglaom. Dalaygo ng Dios, mayong gabi, Pilipinas. Ang takna hapit na nga si Jesus. Ang takna hapit na. Higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kami temporaryo nga manamilit og magapadayon sa pagdapit kaninyo hangtod sa sunod nato nga pagsibya sa samang takna ug sa samang higayon dinhi lamang sa inyong paboritong istasyon, Adventist World Radio Toledo. Ang takna hapit na. Ang takna hapit na. When you draw near